Espiritu Santo, uban sa bulahan nga Birhen Maria, ang among pinangga nga Birhen sa kuta. Amen. Pag-ampo alang kang Santa Teresita sa Batang Hesus. O Santa Teresita sa Batang Hesus, kinsa diya sa imong hamubong kinabuhi. Nahimong salamin sa planong kaputli. Madasigong gugma o tibo kasing-kasing nga pag-alagad sa Dios. Karon ikaw anaan ni anang langit nung ganti, tanawa kami nga maluluyon. Padangat kanamo ang grasya sa kaputli sa kasing-kasing o hunahuna. Nga kami mahalikay sa mga haylo sa yawa, aron among maangkon ang mga bertudes sa among Ginoong Hesukristo. Umahal namong patrona, pabati kanamo ang gahom sa imong pagpangama. Upaya kami sa makasakit nining kinabuhian, aron mahimo kaming takos sa pag-ambit sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Akong ihangyo ang tanan. Malindog ang tanan alang sa awit sa pagsuko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Mga igsoon, anya kita nagkatapok, pasalamat dining bag-ong bantayog sa kapilya alang sa Ginoo. Nagkahiusa kita karon sa usa ka talagsaon nga panghitabo sa simbahan dinhi sa parokya ni Santa Teresita sa Batang Hesus, labi na kayo dinhi sa kapilya sa San Vicente Ferrer aron pagbindita niini. Makasalig kayo kita nga atong Ginoo aniya karon dinhi sa atong pundok tungod kay siya mismo ang miingon kung duha ka ninyo dinhi sa yuta magkauyon sa pagpangayo bisag unsang butanga kini ihatag kaninyo sa akong Amahan nga atoa sa langit. Kay kung may duha kung tulo nga nakatigom sa akong ngalan, atoa ako uban kanila. Busa hinuptan ng hugot nga pagtuo, mga liya kita ngadto sa Ginoo, ngaya untang santuson kining kapilyaha aron mapalalom ang atong pagtuo o mapanalitdan unta siyang mga angheles ang mga mogamit nining maong katuyuan sa pagbuhat aron maiway sila sa mga dautan o mapanalipdan sa mga katalagman. Mag-ampo kita, O Diyos, Amahan sa tanang kaluoy, patalinghugi ang mong pangamuyo alang ining balay sa pag-ampo. Ginoo, bendisyoni kining kapilya ni San Vicente Ferrer nga imong gitugot nga matukod gumikan sa imong panabang ug kaluoy ug tungod sa mayong kabubuton sa imong mga alagad. Bendisyoni usab ang banay nga mihalad nining maong lugar, nining maong yuta aron ang imong kapilya mamugna. Panalangin ni usab ang pagpambayongay nining katawhan aron ang imong kapilya mahatagan o katumanan. Himuan nga kami nga nagkatigom dinhi
uban sa pagtuo aron pagpakalingog sa imong pulong ug pagsaulog sa imong mga sakramento, makasinati sa presensya ni sa Kristo among Ginoo dinhi sa among taliwala. Kay mao may imong saad nga anaa siya uban kanamo nga nagkatigom sa iyang ngalan. Kini among gipangayo ug gipasalamatan pinagi ni Kristo among Ginoo among mangluluwas hangtod sa kahangturan. Amen. Karon natong kantahan ang Come Holy Spirit. Nagampo kita. Ginoong Diyos namo, tuburan sa tanang grasya ug panalangin. Sa imong atubangan, gidawat namo ang imong pagkalabaw sa among kinabuhi ug pag-alagad ibabaw sa halaran. Gihangyo namo nga imong balaanon, santuson, o panalanginan kining maong altar aron ang among paghalad sa sakripisyo sa pagdaig mamahimong makahuluganon. Gitanyag namo ang among kinabuhi, gihalad namo ang among kinabuhi kanimo ingon nga usa ka buhing sakripisyo ug kami nagampo nga mahimo kanamo nga usa ka limpyo nga kasing-kasing aron ang matag sa ulog namo sa santos nga misa dinhi kami mamahimong tako sa imong atubangan. Ginoong Hesus, ang imong pagkamatay nagdala usab sa pagkatao sa bag-ong pagkapari. Sukad pa nga gikuha kami gikan sa kapunungan sa pagkalibitiko nga pagkapari ug nahimo kami nga managsama nga mga manununod ni Kristo sa usa ka pagkapari sumala sa laray ni Melkisedek. Ginoo, gihangyo namo katabangan mo kami nga mobangon ug magpuyo sa tinuod nga kredo sa among pagtuo. Kini among gipangayo uban sa panabang
ni San Vicente Ferrer ug ni San Juan Maria Vianney. Pinagi ni Kristo among Ginoo ug labang pari hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
O Dios, nga nagpasidungog kang San Vicente Ferrer, pari o magwawali sa Ebanghelyo, itugot na nga muyo kami, nga diha sa langit mabulahan kami sa pagtanaw, sa hari nga gisangyaw ni San Vicente Ferrer, nga maghuhukom dinhi sa yuta, kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Parehong maglingkod ang tanan. Ang pagbasa kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miingon si Pedro ngadto sa mga Hudiyo. Ang tanang mga tawo sa Israel kinahanglang masayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tawo, natandog sila pag-ayo ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglang maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala. Ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atua sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangalinyo po si Pedro kanila ug niadto nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 ka tawo ang nidugang sa pundok sa mga magtotoo ni adtong adlaw. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa husto ug sa matarong sa kayo sa Ginoo ano ang yuta. Ang manapa sa Ginoo, gikan na kanilang nalupon kaniya, kanilang nagalaon sa iyahang kaluoy. Ari pagkalingkawas kanila sa kamatayon. O pag-amping kanila, bisan kadunay gutom.
mga nagapaabot sa Ginoo. Nga mauwang atong hinabang ug atong paglilipot. Ang imong kaluy o Ginoo, gani ang takanamo nga nagalaw kanimo. Sa kaayon sa Hallelujah. Ang Ginoo manaa ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Naghilak si Maria nga nagbarog dito sa gawas sa lubnganan. Unya, mitikubo siya aron paglili sa lubnganan. Ug nakita niya dito ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa didto dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila manggod nga gikuha ang Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niya sulti niini, milingi siya ug iyang nakita si Jesus nga nagbarog didto. Apan wala siya makaila nga si Jesus di ay kadto. Day, nganong naghilak ka man? Nangutana si Jesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa miingon siya kanila, kung ikaw maoy nagkuha kaniya, tug-ani ako, kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Ug si Maria miatubang kang Jesus ug miingon sa Hebreo, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw ako hikapa, kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adto hinuon ang akong mga igsuon ug suginli sila nga muadto ako sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo
ug nga gisultihan siya ni Jesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabilin sa pagtindog. Amen. Palihog malingkod ang tanan. Malipayong Pasko sa pagkabanhaw atong pakpakan ang Ginoo. Ug ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen Sakota, ug ang atong patron San Vicente Ferrer. Una sa tanan, akong pasalamat ninyo na binagayod ni Divina o sa iya tingaling o ni Jonathan ang ni donar sa maong yuta alang nining kapilya. Ang akong tambag mao gyud nga mas maayo tingali nga dinilang deed of donation, deed of sale gyud kay ato mang na sinati sa uban gud nga mga lugar nga kung deed of donation usahay murag labi na kining mga kinibitang gitawag na tug mga salingsing o mga siak sa punuan mao gyud na mangilog dayon ining abot sa dugay mga panahon. Nahitabo ko na bisan didto sa ako nga kining lugar dito sa Kinasang-an Pardo ang among karaan nga kining kapilya dito sa Kinasang-an ang simbaha ang kuwago dato ang dalan ana ya nagsangaman to nya mo na gitawag og Kinasang-an. Sus karon ang mga apo gikuhaon man nila nangita man sila sa kamatuoran nga gihatag ng yuta na usaw man ang mga 1800s pa man to nga wala may mga kasulatan kaayo naabot sa korte ang korte mingon nga ila maning yuta mo na nga ang balaod mo to nga ako sa ganang istorya mi sa nag-donate sa yuta akong gingan nga may paibutang na sa kasulatan deed of sale bisag ang kining ang inyong gibaya ingon nga gipalit ni sa simbahan mga 50,000 ba naron gamay ra ang balag bubayad ta basta kining mga salingsing nigabot sa panahon magpunuan man nga mangilog ra ba gyud ning salingsing mo na nga lisod jud kaayo mo na akong tambag ha primero mo na nga Divina og Jonathan Pascovillo ato ni Alma og ni Jessa ang akong tambag mao nga sa kasulatan i-deed of sale lang na para maatong mabutang dito sa archive sa Archdiocese nga dili na makuha sa mga salingsing kana bang mga apo sa mga apo mo man mangilog god labi na mamahal man gyud ning yuta nigabot sa mga panahon ako di ay ako sab nga timbayag pasalamat ngadto ni Dora Tagal og ni Virginia sa inyong pagka mainiton nga gaalagad tagas ang nag-dictate na ko sayo po pero kaila ko ni hadara na mo na nga salamat kaayo kunya amay ning masayop ta kay daghan ang mukoreksyon kunya hinaot nga di nyo kalimtan labi na kay karon pong adlaw mao ang ika-43 nako katuig pagkapari kunya mapasalamaton kayo ako kay nagingon ko nga dinala lang ko magbisa pasalamat karon na mao akong misa pasalamat nga mahinumdom magyud ko akong papa kay masakiton man to nagsakay sa wheelchair nga akong mama inana silang tanan nangawala na pero salamat kaayo kay niabot gyapon ko og 43 ka tuig pagkapari ako una kay atungunan ko nga may lang mabutag na pulo nya niabot og ni 15 man may lang mabot og 20 nya niabot man nibabot og 25 karon 43 na gyud noon nya ika-24 pod nako ka tuig nga pagka obispo sa sunod tuig magsaulog na pod ko sa silver anniversary nakted pagkasulti para gyud ni Dora na ron ang dagway kani adto Batan-on
Pero karon nagli batanon lang kuno gihapon. Pero kasing-kasing magpabilin biyang batanon. Mura magkagahapon pa lang ang tanan. Kaya daw abog man lang ang akong naagian. Balak man dayon. Ay haron lang mo magbata. Kay kabalo ko nga ang uban tingali nagmatag alas 3 kadlawon pa. Labi na gyud ni kining alas 5 di ay mga ang alas 2 pa gyud di ay. Pero nindot ang inyong kapilya ha. Usbon ko timbayan ako sa tanan. Labi na gyud ni Father Cody, ni Father Michael Sinugbuhan ug ni Father Jerry Lawrence Tautuan sa ilang leadership. O ningon si Father Cody nga murag 1 year ako no nino. 1 year. Awa ka abot og 1 year. Ako yawa ninyo oy. Salamat kaayo, salamat sa inyong pagkamakugihon nga nag-alagad dayon alang sa katawhan. Ang atong gihimo dili biya ni para lang nato, para ni sa mga bata, kabataan. Ya ang ato nga gihimo usa ka evangelization nga kita gatisok og liso sa pagtuo sa atong mga kabataan. Ako bitaw, natiguang naman gyud ta. Nahinumdum man ko, 4 years old, 5 years old, pukawon man gyud kong mama, usion man gyud kong mama. Inig alas 4 sa kadlawon o alas 3 hapit na mo alas 4 kay musimba man gyud to si mama nga ako mayang dadon sa simbahan. Nang resulta mao na ni napari noon ko. Wala nga kining ang ato day ato kitang mga ginikanan nga himo og mga pagtuo, mga gimbuhaton sa pagtuo usa day kini ka evangelization. Ato din gitisok, ato di ay nga gihatagan o liso sa pagtuo ang atong mga kabataan. Muna nga padayon gyud ta aron atong masabwag gyud ang mayong balita. Usbon ko, salamat ninyong tanan, salamat sa inyong pagkamakugihon, salamat sa pagtisok sa pagtuo aron mugitid, mulipang o mamahimo nga lig-on ang atong pagtuo. Ang inyong patron, atong patron San Vicente Ferrer, usa gyud kini ka maanindot nga patron, usa kini ka lig-on nga adunay gyud pagtuo, lawom nga pagtuo. Kini biya si San Vicente Ferrer kay didto sa Basilan daghan makayong parok, daghan makayo nga kapilya nga San Vicente Ferrer. Muna nga nagbasa ko sa iyang kinabuhi, bisan siya bata pa kayo, 9 years old pa, naghimo na siya milagro. Usa kay gayon ni ana, si San Vicente Ferrer niadto sa usa ka atabay. Unya nahulog man ang iyang sinina. Motong nag-ampo siya og di man sa kay bata pa siya, 9 years old. Iyang gipasaka ang tubig og didto misaka usab ang iyang sinina og iyang gikuha. Og sa diyang pagkuha na kay bulungan sa tanang kay bulungan og gapod ang iyang sinina. Daghan jud kay milagro si San Vicente Ferrer. Usa kay gayon pud ni ana, bata pa si San Vicente Ferrer tingali kining grade 3 o grade 5. Nahitabo nga ang iyang close friend nga mangadto sila sa eskwelahan, pag-agi niya sa balay, nangutana siya, "Amigo, adto na ta sa eskwelahan." Iyang gituktok ang balay. Karon nihilak man ang inahan, migawas ug mingon, "Ang imong amigo namatay." Ningon siya, "Wala mamatay ang akong amigo. Akong duolon." Iyang gihikap ug iyang giingnan, "Bangon kay mangadto na kita sa eskwelahan." Ug diha nibangon ang bata ug usa kadto ka pagpakita sa mga maayo nga gawi, mga milagro nga nahimo ni San Vicente Ferrer. Usa po kay gayon ni ana, kining eskwelahan na magibuliing no. Kana bang kay sa ato sa una kana man tukso o unsa pa na kana bitang magsulti lang ba. Usa kay gayon ni ana, dunay murag nasilos ni Vicente Ferrer. Moto nga ang iya doon naman siya gamay nga murag diary. Iya gyud tong sulatan sa mga panghitabo. Muna nindot yun ang natay diary. Sumusulat ta ba? Ako bitaw ka nang nagbasa-basa man ko gabi hangtod alas 12 na gud ko sa kining midnight na kong nitulog kay nagbasa-basa ko, nagpakli ko ba sa mga panghitabo sa kinabuhi. Unya kining mao pud si San Vicente Ferrer doon na siya diary. Gikuha man na sa usa ka seminarista. Unya seminaryo ha. Gikuha man na sa iyang kauban nga gusto pong magpari. Nga gibinuangan siya ba? Utong giingnan niya nga iuli, kung dili nimo iuli, doon na yung mahitabo nimo. Lakto pagkasulti,
kining nagkuan gyud do nagi panghitabo sa nagkuha hangtod nga giuli. Ang akong punto mo gayud nga kining healer gyud ni si San Vicente Ferrer, milagruso gyud kay kini si San Vicente Ferrer. O ang tao nga dunay debosyon ni San Vicente Ferrer, duna gyud mga kaayuhan nga makuha tungod sa iyang pagdebosyon ni San Vicente Ferrer. Si San Vicente Ferrer natawo niadtong tuig 1350 ug namatay sa tuig 1419. Ang iyang edad 69. 69 years old siya sa dang namatay. Ako ning ko gabiin ko, sus Ginoo ko, 69 na ba ko? Karon pa man kong November 11, mamahimong 70. Pero nakuyuan ko Ginoo, mo to paggabiin ko Ginoo ay jud ko patya. Patyon gali ko nimo na. Pero ang imong pagbuot may matuman. Nakamataman ko pag alam nila minus 10 para alas 6, ko arang-arang kay murag more than almost 6 hours nga nakatulog. 69 years old mo na nga mao kini ang edad ni San Vicente Ferrer. Unya si San Vicente Ferrer usa pod ka matinabangon. Si San Vicente Ferrer nga natawo dito sa Valencia, Espanya, mahimong mahigugmaon sa Ginoo, mahigugmaon og ni alagad sa mga kabos tungod sa iyang nakita sa iyang mga ginikanan. Ang iyang mga ginikanan dili man kayo dato pero matinabangon. Sa ako nang gikaingon, in every action, every act that we do is a seed of faith that we plant in the hearts of our children. Nakita ni San Vicente Ferrer ang pagkamatinabangon sa iyang mga ginikanan. Nakita ni San Vicente Ferrer ang pagkamahigugmaon nga moalagad sa katawhan. Muna nga si San Vicente Ferrer matinabangon usab. Mao diay nga ang ato yung mga ginikanan dako gyud kayo papel sa kasaysayan sa ato nga pagtuo. Munang mga ginikanan usahay bisag lisod. Ako sayod. Dili man sayon ang pagkainahan, pagkaamahan. Dili man sayon ang pagdala og mga anak. Labi na karong mga tuiga kay nain gyud kayo ang mga anak ron nga gasihilag tan-aw og mga cellphone. Muna ang cellphone pag nga kay magsigig kurog-kurog ang atong kining ang atong microphone kung mutingog ng imong cellphone. Kay kining ang cellphone ron sa mga kabataan bisag edad pag kining 8 o 5 pagali no magsige nagtan-aw pastilan. Unya kun imong kuhaan og cellphone, lunam ko'y apo nga naaron sa niduaw nako. Gikuhaan og cellphone siyang papa kay magsige man hangtod mas alas 10, alas 11 gabi eh. Mo tong gahapon gikuhaan og cellphone. Mura man og nasakit man hinuon nga wa magtan-aw siyang cellphone. Mo to nga kining nga maglain jud ang iyang lawas. Mo to gingon ako. Nay huli na lang na oy barog magpirat-pirat na iyang mata. Kay sao man nasakit naman hinuon na. Ang punto nako nga ang mga batan-on ron lisod jud kaayo. Imong tawgon dili gayon mukihol. Pero inigbagting sa cellphone, maslide do nagkuha sa cellphone. Mao po ang amahan og inahan usahay, maslide, masisakamod tungod kay magdali-dali og kuha sa cellphone. Muna nga ang ato nga gihimo usa gyud ka pagsangyaw sa mayong balita. Kung ang mga ginikanan makit-an sa mga anak nga matinabangon, maampuon, kini awaton o buhaton usab sa ato nga mga kabataan labi na inigdako nila. Mga mga ginikanan dili sayon nga mamahimong amahan, mamahimong inahan. Pero be strong and then be firm and then barugi og tindugi gyud ang imong pagkaamahan o imong pagkaginikanan. Si San Vicente Ferrer misulod pagka Dominican order sa edad nga 24. O gunya siya nahimong banggiitan nga magwawali. Kay si San Vicente Ferrer kadawali gud niya gud kanang tuna gyud daghan kaayo nga mangumpisan. Ang tema gyud sa iyang pagwali mo man gyud ang pag-usab sa kinabuhi kay ang atong kinabuhi nining kalibutana dili man dayon do na may laing kinabuhi. Mao man bitaw nga ningon ang simbahan nga ang atong pagtulunan dili man eat and drink for tomorrow we die. Kay dili man kini katapusan sa atong kinabuhi kining kalibutana. Moto si Epicurus mingon nga walay kalag. Kung naaga man kung dula man gali kalag
mamatay ka, ini kamatay nato, ang kalagpod nato mamatay. Pero dili man na mao ang pagtulunan sa simbahan. Ang pagtulunan sa simbahan mao nga human nining kinabuhia nga mao ang pagtisting sa atong pagtuo adunay laing kinabuhi. Ang magdaghimo og maayo, mabanhaw og hatagan og kinabuhing dayon. Ang naghimo pug dautan, mabanhaw apan silutan. Mao kini ang unod nga giwali ni San Vicente Ferrer ug tungod niini daghan kaayo og nahimo ang iyang pagka magwawali. Sa gamay paday ko si San Vicente katong dito hospitalo ambot kung nakahibalo nakatol-tol ba mo asa ng pitalo na kana nitingog na i-off lagi ng imong cellphone. Kana na kang Manuel di ay nga cellphone. Dili pod pwede nga i-off ang cellphone ni Manuel kay nag-live man day siya. Ang dito hospitalo kanang pitalo ba adto hospitalo San Fernando, Cebu. Kunya dunay kapilya dito nga San Vicente nga mao toy kung masakit mi dadon mi ni mama nga ni sa pitalo. Kunya mohalok mi ni San Vicente Ferrer. Kunya mamaayo man ni. Mabitaw nga dunay pare nga magwali nga miingon nga kining ang kanang mga faith healer mga pinadala sa mga demonyo dili man tingali kay kada barangay doon naman kita faith healer. Mamaayaw magitagtutuan ta. Pero kada nung uban tingali, kanang mag-ingon nga, ang mao na, doon na tingali nga mga dautan. Pero ako mutuog yung kay kato sa, kining akong tiil, kining nihubag man ni akong tiil. Damay pa ko, tingali, 5 years old ko. Nga, maglisod gugug lakaw. Gidala ko rin nga ni San Vicente Ferrer sa Pitalo. Nga, paghuman, nibuto man. Mutong gidala ko sa hospital, kay dibuto man, kay lisod magkaayo niya, gikuhaan, pero nindot tinibuto. Kay kung wala ka mo buto, to sa kong bukog niya, lisod yung kay tanan. Ako yung gi-attribute na ang maong healing, tungod yun ni San Vicente Ferrer. Nga gidala ko sa hospital, ug naayo ko. Muna nga, ang atong patron, dako yung kaayo o kining kasaysayan sa atong pagtuo. Muna nga, padayon yun ta. Padayon yun ta nga modiboto ni San Vicente Ferrer ang inyong mga anak. Dadon yun ni San Vicente Ferrer, mahikapa ni San Vicente Ferrer o iampo ang inyong mga anak na unta sila mamahimong diboto ni San Vicente Ferrer aron sila makaila sa atong Ginoo. Hinauton ta nga atong kasaulugan sa piyesta karon ni San Vicente Ferrer atol usab sa pagkabanhaw sa atong Ginoo kita makaila nga si San Vicente Ferrer gihatagan og gahom pinaagi sa atong Ginoo ang source yun sa iyang mga gahom gikan yun sa Ginoo tungod kay siya maampuon man og mao nga siya gipaambit sa ministry of healing aron ang atong pagtuo mamahimong lig-on tungod kay kita nakakita sa makaluwasnon nga gibuhat sa atong Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer. Usbon ko, padayon kita sa atong mga debosyon labi na gayud sa atong debosyon ni San Vicente Ferrer. Pasalamat sa Ginoo, pasalamat ni San Vicente Ferrer nga kita nakakita sa ato nga pagtuo sa bililhon natong pagtuo labi na gayud sa pagkabanhaw sa atong Ginoo o ang atong patron gipaambit sa gahom sa Dios aron siya mamahimong kamot ug baba ni Jesucristo nga magdala sa iyang pulong alang sa atong kaluwasan. Natong tanan, Viva San Vicente Ferrer! Viva! Viva San Vicente Ferrer! Viva! Viva San Vicente Ferrer! Viva! Atong pakpakan ng Ginoo ug ang atong patron San Vicente Ferrer. Happy Fiesta natong tanan! Palihog manindog ang tanan. Manindog palihog. Karon atong ipadangat ang atong mga pangaliyopo uban sa pangiliya sa atong patron si San Vicente Ferrer. Sa matag pangamuyo ang atong tubag at Ginoo lig-una ang among pagtuo. Ginoo lig-una ang among pagtuo.
alang kang Santo Papa Leo XIV, uban sa tanang kaobispuhan sa simbahan, ilabi na kang Arsobispo Martin S. Humuwa Dide, nga karong adlaw nagsaulog sa iyang ika-43 nga tuig sa iyang ordinasyon sa pagkapari, nga sa kanunay muuban sa katawhan, ilabi na niadtong nawad-an sa kadasig sa ilang pagtuo sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, likuna ang among pagtuo. Nga mga ligari sa panggobyerno, mabatid-anan sa kanunay sa ilang pagpangalagad sa katawhan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, likuna ang among pagtuo. Samtang aniya kami sa tibok tuig nga kasaulugan sa Diamond Jubilee, isip lokal nga simbahan sa Usamis, hinaot nga lig-unon kami sa among komunyon, aktibong makiglambigit sa among mga kalihukan ug makagbihon sa pagpalapnag sa misyon nga gisangon sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, likuna ang among pagtuo. Nga ang tanang sakop dinhi sa kapilya ni San Vicente Ferrer sa Lower Lipusong sa kanunay magkahiusa diha sa pagtuo o pagpalambo sa atong simbahan o pagiya sa mga kabatan-unan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, likuna ang among pagtuo. Nga ang mga matuohong nangamatay makakaplag sa kapahulayang dayon didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, likuna ang among pagtuo. Sa hilom atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka intensyon. Makagagahom nga Amahan, gihatagan mo kami sa gasa sa tinuod nga kaluwasan uban sa imong anak. Pamatia ang among mga pag-ampo ug hatagig katumanan kung kini nahisubay sa imong mahal nga kabubuton. Kayang tanan namo mang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog malingkod alang sa liturhiya sa Eucharistia.
ng aniya, ikinabuhi ko. Alam sa kaluyahan mo, namulang ka, O Diyos. Umanon mo ang sugo mo, ang grasya umabot, namuhin ko na, walay pangito. Palihog manindog ang tanan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahon sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pasagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahon, sudo nga ang mga gasa nga among gihalad karon, niining pangilin ni San Vicente Ferrer, itugot usab nga kami nga nagasaulog sa mga misteryo, sa kasakit sa Ginoo, magsunod sa among ginahimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay makagagahon sa tanan. Angad matarong gayod nga magpasalamat kami kanino, kanunay ug sa tanang dapit. Kay inyong gitugo nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Vicente Ferrer. Sa inyong ilo kaming gilig-on, pinagi sa panig-ingnan sa santos niyang kinabuhi. Ilo kaming gitudloan pinagi sa iyang pagwali o gipanalikdan
pinaagi siyang pangaliya nga nakapahimuot gayud kanimo. Busa, uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay humong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, ang langit tugutan sa imong himaya, Hosana sa kalikasan, Hosana sa kalikasan, Hosana. Santos dedikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, nikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, nipikas ug nihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-ang, kay kini ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, nikuha siya sa kalis. Nipasalamat kanimo pag-usab. Nihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og niingon. Dawata kini og Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Namatay si Kristo na banhaw siya aron paghandom sa kamatayog pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, hiningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Hinoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Pinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo 14 among Santo Papa, ni Martin ang mga Arsobispo ug sa tanang mga inordin. Pinamdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila nga tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dada silang tanan sa pagsugong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kami nga ngayon ang makambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayawan, pinaagi ni Jesucristo. Amen. Amen. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang bungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.